Hi guys, good morning. Tago-tago pa si Lia guys, ipugnaw pa. Nato pa man kaadyo. Sige pa mag-uwan-uwan dari sa mga nang sana ba nang ipang bali o man siguro mga tao dari. Wala may nag-uwan uy. Sugod hapon nang tudo, nang sige magbanik-banik kagang nilabhan way pagkama. Maho na to utot. May maho nang utot taga manglabhan guys. Sa naman eh, ora ba jud hay hajan dari kuan. Anay hang hayadan dari sud, na pa ang payhan hay na una nang nilabhan. Ay guys, sa naman ni oy, sige mag-uwan. Nas Kuya Kinkin, sige pag Hi guys. Tugnaw kino. Tugnaw guys kay sige mga nagbuntag man darig uwan. Bunak-bunak man. Ay sa amin leke sa amin tulo. Leke sa amin tulo. Ding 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 ding. Unsay maingan day? Hi guys, good morning. Aglangan. Ikaw Kuya Kinkin. Hi guys, good morning. Ikaw Kim Kim. Hi guys, good morning. Medong tanan guys. Agay, agay nang mata. Agay na ding. Ingog mo pag mga kra. Ang si Kuya Gail, mata na? Kupa. Guys, ito sila ng daanan. Kuya Gail, sado dari tabok. Gura ka bujud. Guraan. Banding ang duha na, banding ang duha sa do. Lasing. Makalingaw guys, basta natay mga batang gagmay pa. Right. Parang intay ma. Nakatang siwod. Hinay di. Hinay ba? Away mo. Makalingaw guys, basta napatay batang gagmay na. Gamanag ka na mga kahit mga puno-puno pang daposon. Ipitas tikya. Ipitas balingding. Kim, ipitas kim. Balingding. Hi. Ipitas among batang. Yan guys, kada buntag sa amin. Sikin kininig bakon ni ja. Mare na sadar sa mahigdaanan. Kaya magduwa sila ila Kim. Magduwa sila Iya Kim. Kay kin mo sila ni pang mukaw. Kung pag nas inday sila nagkukaw. Sama ito sa inday kadako. Hindi magkukaw sa do. Tawon magsado, kay nagduwa-duwa. Kay bawong gamanting ning badihan ni. Sama ito kagamay. Muro na kay pirot. Pirot. Malang gamay basta kay askin. Mulis pa lighter kay mag-init ng tubig. Gabi pa may mag-init ng tubig. Ila mo ito magdiga mo. Hindi kasi makauna na magdiga mo. Ikaw mo. Ha? Daldas. Manok na pa mo? Hindi maglakaw ha, kaya may uwan ha? Naman siya nanay. Nagkuhan pa tayo. Kumatin ron. Alam mo intay ma. Mis mag-abuno meron guys. May mag-abuno kayo ha. Nagbunak-bunak mag-uwan. Banla sa abuno, sayang. Sayang ka ito. Sayang ang abuno guys. Sayangan. Na, mahal na ba sa kilo? Pila Mahal kilo na ma. kilo sa may Like abuno. pila mo. 5 times suro kapin. So, Ano itong abuno ha? Sa bahala ang abuno ha? mama, batang gamay man na to. Lagdit. Nang ka, mo didi pa ka? May kalabira mo didi na. May kalabira na. May kalabira na. Igibin na kas kalabira na. Narabi pink nga kalabira. May pink, may blue, may green, Violet. may violet. Oh, ano siya pink, oh, violet. Igibin sa ka, mo didi pa ka. Ano guys, nantuan pa mo didi, Dara, buwang na. Dara. Di maawa. Tiguang na, Dara. Dara. Tiguang na, Dara. Ano, bik, makakano ang gaming baju. Gurang. Da. Yan may kadabon tayo guys, basta aras kinkin na rin ay manung ni Iliad basta. Bagduha kidaanan. Ay, pitagkamot di. Lami din na patay mga batang gagmay kay Bibo. Salamat dito ko guys kay edad ko 31 ano koy anak tulo ka buok. Ang panganay 11, ang ikaduha si Kinkin. Si Kuya Gail 11. Si Kuya Kinkin 8. Si Ilia Kim 2. Taas ka dugap nilang Ilia ni Kinkin. 1 minute na. Pila imong edad? 2. Very good. Wow, agi ikaw kaya Ken? 8. Taas ilang gap ni Kinkin ug ni Kim kay mahadlok naman ko mga anak kay ingon magyapon og laki katulo. Terus pagka kuan pa no badi man di ay gaman pa ila man sagdila man kay gati man mo. Love
Labi pa ni Mama di. Aray. Mantoy si guys, pero orang katuka lihut buyang, gamajin di siya. Terus katong baguhay pa ning janang kanang nay anak kay mga kabuan hangtod unom. Dako si Jabu aw, pagpakaon nagsirilak ni gamay man hinuon, buing ba? Itudot man hinuon, mga maguwang noong nga laki nga. Ang pagpakaon sa una, Malak. naglutas man sa pakanon audi, nagsugod nila kaon guys, kuan ra kanang nay saging bitong dabong guys nga. Dinang aga nang dabong ra sa ang aran sa dabong nga kanang ibuno Dako ni na mo pilit. ipakaon ni mo. Oh, ano sus una, dabong saging. Kato hinon guys ang ipakaon ni Kel tog ni Kuya Gail. Dagko noon sila buyag. Kato bitong saging nga inigbuno ni mo pilit pas imong naong, igbuno, pilit pa. Dito. Arang gadto hinon dagkoan nila buyag. Si Iliya hinon nga, barang ni social na gisang kaon guys, sirilak ni kudu binoon. Tinga aja ko guys, lahi jig dala Siberia. na, tinga aja ko kay arang manggamajang Iliya pagpakaon nagsirilak ni kudu man, baw. Nagdidi man ang tapos sa ganahe. Umalikat. Tinaw Ginsa lang man. man jag ka ng mix na guys pagkuan, one layer na siya. Ma. Mix na kunin Ginsa siya. man paglutos ni Inday may sa may kuan. Paglutas ni Iliya. Hangi butangan upuan, butanga ginit ang didi. Kana bang puan, kuas lube, kanang naay, kanang kana bitong murag bulbul sa dito. Ah, Di, sa pang pahiran o panjawan. Kaya arong kuan, pag tilaw ni Iliya, si Tarmas Iliya, mama, pait. Adi pa, hindi sa hang puno, mama, hang. Hugasan ko mo. Pero hagilutas si Iliya guys, duha na katuig kapin. magkila ti Inday ma. Arang hila, kaya di naman kadidi. Di na pa didi naman, makamamangit naman, baka namangipon. Maak Kung naman, nas sili pa, masili pa yung gibutan mahilak na Inday ma. Bebe. Rani ka spoil sa mga maguwang tani na spoil ka. Spoil ka akong mama, spoil ni papa, spoil ni kuya. Hindi na spoil titi. Niya ko na mo ni. Dito. Maldito. Oh, di ko siyang din. Ano guys, nga mga baji. Hindi ako pang tuig ka. Lagi, ang kaduka. Gamay siya pero grabe yung kabuyan. Tanawon sa ni kadakon. Ang kaduka. Garaon. Kamon. Sila sa unas kuya Ken, si kuya Gail, grabe nagkiabuyan. Hindi mo upor ron din, nagkian nila. Ina nila man kadakon kang kamot ni Si Inday ma. Iliya hinuon nga. Ah, ina nila kadakon kamot ni Inday. Social lagi kan sirilak ni gud man hinuon wa gud ang malaki hinuon sa una nga saging rang Bugtok. napilit pag ibuno sa tengnaw grabe man ang bujaga bujag ka adyo Kung ako bidag mo ko sa una ma. ana guys Nga naman ko. kasi pag bunak agwang guys kunan ano ko likuron ka pang likuron ka soro unsa mga oras pa mga alas mga alas 8 sa 9 mo to merkado kay nakapalito na dyan. Bayad ko kuryente o tubig kay nagreklamo sa kusang tubig kinaunsan na ni. Na ang bayran ng 200 naman kapin nga dahil dahil agamang nakonsum kay gamay raman nabuing magtagaawas ga. Tingat ko dito ninyo. Eh, ismaglan. Aga sa morong ireklamo ron, mareklamo sa kunin ron kay ng tubig. Ang resibo na ang sa tingako. Danain sa Bago lapon. na pagkatulong na niya si mana katong sa PC ang kita na og resibo dito nga katong hanggi bayaran na niya gyud buwan. Ang bayaran na 89. Kakaroon natin nga ako kay pag-abot sa bagong resibo sa karong kuan na. Nabuing maghang resibo guys nga arang namang dako ang bayaran 200 kapin nga. Ipinaltihan pa sid kay bang ano ipinaltihan ko nila nga arang sa tuha man ang bayad das niagi pagka 17 pagod ko ning bayad unsa agong da 17 sa das niagi buwan sa August 17 sa ko baga bayad kini gidingan lagi ta magbayad sa 20. Nabuing ba karon naghang resibo guys nga arang namang daki ang bayaran nun. Sing sadot sila kwintahan di ba? Ako magipicturean ang resibo das ni Agi dito sa PC. Kaya ko ang mga resibo dito. Dito kani kanang agwan ta taon pag taga PC kuling-kuling dito lang kita ang papel. Ko ang resibo dito. Mo ang gipicturean kaya ipakita nila unsa. Ang kailan din taga awas mo kay din dikdekon. Dikdekon dito mga sinong resibo, sama laman ng resibo. Dalima naman po mong mamunitag kwartang ni rabay dali mamunitag kwarta. Na ararabay hagud apa kita ng piso. Kung singat pa tara to panawron dito mga product na lain mo bili dito. Ginagmay. Pang asinay na mo, pang bitsinay, pang sabunay, pang makainay sa mga bata, mado na may purong kakwarta to ni, mo pang saklan. Kaya isir mo purong mauray sa ligan. Pahat ka pang hunan. O guys, mado na lang manay ginagmay ang mga bata, di na ikag. Ito ang mga kain. Luoy ka adyo. Pareha sa mga ikag yung taon ni maglaway rami kayo sabay may kapalit mo. Mga bata kami. Mga bata ron. Kaya na ipanunggol mo sa inyo na hanggang sa unang kami kami. Hindi maglalak sa una guys, mga bata kami kay manurot may kamuti.
Ah. Pati sa tapas kabaw guys. Bi, sige itong inilit bi. Bi mo badya ko na guys ang mga bata pa ngayon guys kaya nasinag pobre na ni kaadyo. Halingaw ra pud nila tumangoy koy o kamuti labi nagnaay magtanang daro bitaw guys sa kanang nagdaro nga na ni abtag mga pila ka adlaw. Ang kuman lagdan ang abtag na pila ka adlaw. Nana may manurot na manubing na gisang kanang naay. Turut. Wala ra na namang bubuha mag si kinoy kuday datong kuan daruhan. Labi na lang to dapit sila kanang naay. Barapit. Kanang naay danas mga buli na mga kanang naay duta ng gitarhos mga karayan garabi kasi namang bibuha guys guys ito malingaw lang pag sa una guys bahalag arang kaduka lisod malingaw naman pag pangalkoy kamuti may makalingawan sa unas mga bata kami ang mga kauban sa una sila Jinilin, si Rosemary, Larry kung kami dyan ang mga kabat sa unang panarot grabe ka doon namang bibuha guys human na magpanarot guys manghapit ni datus dam datus ka nang naay ito mga ligo mi mga paghugasan na gamang tuka Malingaw ba ako manghana guys sa mga kaagi. Mga bata ron guys, grabe, hayahadja suso na jud kaagi na nang nurut. Mamuwak kinog lubi. Sa una pud mamuwak nig lubi, grabe itong dibuha kay magdaan naman mi daag lubi, magdaan mi daag. Kuan ay, amo na laging panadundaan kanang lugi na bay nagulit dari bay. Oh, grabe dibuha na pud na mo ini binaray. Kaya man magbuwad kusbay kay ato mas ibabaw sa ato kusin. Basta guys, sa buwang buing araw sa tuwa ng tatay at piti agsin kami mga agis kusina. Ang ganda namang bibuhas mga bata kami dakaron ang naagian sa una maglahi na dito agos mga naagian mga bata ng ron mga arti na mga bata ng ron subuon na rin mo magsus magabog-dabog na makapingot kami atok un lahi na dito agos sa mga bata ng ron mga gahig mga lami apang dakdakan kami sa una ginuko sit naman tatay ni taghoy ganang pinaingon ko na lugpan ng mas kurito bunawan man medyo may mauli basta lagi umpas lagi ang bugar pikhan lagi na daw tatay ng lapos kayo na grabe lagi mas kita ka doon lapos yung kuya maglapos nito tayo sa una kaya namang wire sa kurinti basta gawin guys idun basta di gawin lahi radyo ka doon mga hadli ko ng lapos mga bata pero nga grabe na ko ng hiblarap iti ang sito silhig lang ito hindi lang wire kaya radyo sakita aga sa unang dagan-dagan ko kay labi na mga kuha lagi dagan-dagan yung tago masigong taas ang style karon di kasi sakit magsapaw kung ipo kung kanang bitong nay maong apps manghirap sapaw dali sapaw ipo piti ng lubot hilak-hilak lang pud kay pero sakit gud pud kay laris ubusa ka ng lubot na igo mag-apil basta lakwa man sila basta guys piti lagi ka man kahi man lagi pud mga laagan man pudar gud pud mi danis nang lulo das jang napat kay mga Chinese magkanang naay nga na kanang nay kumbabahay kanang bang sinilas nga ako ano da abunon kumbabahay man ang tawag na batulata mga kuti sus grabe ganhang abdi ka magkuti guys aron nakiaghang kutis una gamaan kung tatay pag kuti da urong magiduwa mi tawag ganon na basta lagi grabe ang experience sa pagkabata pa guys hindi basta kamaingan og kalisod sus agianan namo tanang kalisod alis na nay sa una mangahag taon mi kino kanang mga inanihan mangahag mi opo lipay na may kaajudan na basta makakuan mi day magbang kaday lipay na may kaaju guys makaahag mi masig mga tulunggan pang kay kwarta na kaaju guys sa una lipay na dun ni kaadyo guys makaahag mig tulo ka gantang kay kwarta na dun na siya lipay na ko kay inibalik dyan na mas nanay mo hapit man di park and go mo pamanay pahan diha park and go sa katong ay big smalls bikiri diha ko kapag pahan das una karon nga lipada guys kay kakaon nangat nga kakaon na pagura lipahan sa kainom soft drinks grabe gid na lipada guys na among edad sa una nga edad siguro ko mga kuan nga na ay siyam na ko ana kamauna ko mga tagpiso mga mamuwak og lubi kay ano nga kung ano namang kuprason ay buhat to kamang sin hindi ka ugato dagko hindi ka ugas among kanang ay kupras mana ko to mo ibalig sa grabe na pong dibuha orang na pong ipada na kay kakabot na pug piso kabot pag kwarta kapalit ako sinilas arang nang lipada kay kapalit ko sinilas kay tungod sang inaguan nga kapanglugi ni hindi may mga awat ha mga kana dong mga kanang mga tuwak-tuwak basig ka ng mga baho-baho among dugion kay ini kamara to di man to baho kwarta na saka karon nakalahi at mga batanon garari social kaadyo di namang lihok ang limarok ano ka bawal pus nabuoy na guys mga anak ron di kasi na ipanondo ko dagko mo senior to kay na pikang gid na kinumo ko dong ihang itaw guys kung kanay mga laki guys mo nang hading subuon pagdamuhon pa kanang lihok ug usay hang mga nagian nga lihok sa unas bahay ha gadi pa kuan nila pwede wa gid lami ng taong kapuan way minungdan wa bihinungdan para no bihinungdan labi na way na mahon trabaho sa lami agit gustusan
high blood dito ko na mga tapuan guys na. Wala ko. Tunitan ko. Kanang mo na yung malaki pa sir. Dah basta ni kabuntag mo ron masinggan ng baba na. Da lihat mo diya. Higaanan dito sa kaman magdigamo. Hugas man. Us basta. Mato ka na ron guys kay aggrito awa mang tubig dire. Nanas bay. Lahi sa una. Nga sa una gamang tubig. Garabi magkinausanay pa ko datong ubos. Na may atabay dato sang lulunas. Ibabaw sa masak. Distansya po dani. Distansya po da sa mga. Arang kinausanay na ho. Di magmusuko. Di maghagbay. Kung yung way tubig. Kay importante. Di ka doon ng tubig. Labi na sa pagkamindo. Kapang hugas. Mga may kinakuanan. Tubig good. Da kamo kong inanan guys. Garabi kamong inanan. Ato pa may magkaos dito sa tubod. Garabi lagi. Jesus. Magdagandagan pa ko guys. Magdagandagan pa mi. Hindi man nagsuon. Magdagandagan nila to. Kaos. Sahan dilak-hilak na ko kay uli na sa eskwelahan. Dagan-dagan pa ko magkaos na guys, Jesus, basta lagi bata pa man lagi, di pa lagi tako nagkapoy arap ng apika ng dagan-dagan yan to kay di magkaos, titi makot ni. Andaman man og wire. Lain na gamang kuan sa uwan guys, lakus wire. Kana pa lain pa ng sangas bayabas. Grabe lagi. Kuya ka mo kadisiplina sa kay, grabe Jesus. Tinaluoy. Na, hindi lagi nimo gamitan lagi pag minarukoy agi ang latos ka. Lagod-lagod dito. Muna guys, ang kalahian karon sa mga batan-on o sa una nga kami. Sa unas kami, kamaong nangitag piso. Karon ang mga batan-on bawo. Salig mama, papa. Dala pa na uso ko ng cellphone niya sige ko email, nabuang sa email. Wa na guys, di na mga sugot tungod sa email. Mga mga laki, adaw sa mong cellphone. Pagwanta mo. Muna, lahi ka do ag karon, lahi sa una, grabe ng hiya. Karon mga batan-on, social na. Mga bata pa ganin, nga puwa nagsimud. Sa una kami, Jesus, pati hapon na gadid kuan pa dos, putos pa dos latik. Maura na din yung mga ilhan sa mga lipstick. Karon wa na mga bata noon, liptin na order na kuan Jesus. No, karon ag ginikanan mo kaluoy. Di ag mga kuan, ginikanan mo kaluoy kay labi na patuhan. Nga ikaw Ilia, wa na din lipstick dai ha, kasabot ka dai. Ha? Wa lipstick ha, pabi hapon ra, ha? Tama. Tama na. Sa? Mga guys, di gazad lalim guys. Mara tayong i-share ninyo guys sunod na pag-uban kay one man mo naka-share ko ninyo gamay gamay pa to di ka tumao sunod na pod ganahan na po kung mag-storya ang uwan mo bakod kaya ramang bulok-bulok sa uwan ito na nag-init nagtubig si kinkin kay pwede pa pag-ipakangan ng daan kung mga tuskabaw kaya pinanagsigya libre na magkapi na sa mahidaanan guys may kopi ko blanca na pa biscuit nga extreme gana na mahidaanan oh di ba dan sa likod ag kapi kang guys oy karton man ray na git ako nga sa mga sanina dana kay ano mahito sa hapsay tanawon mamatag tong sa hapsay tanawon guys no asa mo lami sila na dalawa ng hapsay no kuan arrange naman na ng pamilya so guys mora to atong kuan ron magstorya lang ta sa about mga kaagi sa una istorya about sa mga experience kaagi experience mora man so guys mora to God bless yung tanan.